magyangyo ang tanan nga katong ready na nga maminaw o pahilo na sa lingkuranan. Kapay mga bakante na lingkuranan diri sa tubangan. Itong dili kaklaro sa slides. Ako giwaman ang PowerPoint presentation ni Brother Nino Mahirano. May tungod sa Holy Sacrifice of the Mass. So, isa sa kalahian nato sa mainstream Protestants kaning dunay misa. Ang ilang tawag na Last Supper or Lord's Supper. Usahay tawagon po nila kari ka sa kaning saksi ni Jehovah, Memorial of the Lord. Muna tawag nila or Memorial of the Lord's Supper. Ya ilan ang buhaton diri sa o dili sa Grandstand diri sa kanang wisdom kausa sa katuig. Pero ang bisag ko pare-pareha ang forma kay naman si Vino pan. Although diri sa Mayakabak mugamit silang Skyflakes o Fancham flavor grapes. Pero lahi gyud ang atong concept kay para nila ang ilang ritual symbolic o dili sacrifice sa ato ang Eucharist literal nga lawas o dugo kanang pulong Eucharistia nagpasabot na kanang hostiyas ba may atong ikalawat Eucharistia na mo na itawag Eucharistia itawag po nag Santissimo Sacramento kasi mo kailan na ha kanang di ba mag Holy Hour sa kada First Friday kita mga nang isudlan sa hostiyas na urang na adlaw na race mo na itawag monstrance kanang hostiyas mo na itawag o Santissimo Sacramento Eucharistia Blessed Sacrament. Ilailahan ninyo na kay basig magbaylo-baylo na. So, para nato kanang hostiyas lawas yun na sa Ginoo. Unya kanang bino nga giinom sa pare dugo sa Ginoo. Unya ang misa sakripisyo meaning sakripisyo halad gihalad nato sa Amahan. Ang ubang mga relihiyon, labi na ni Luther, mudawat siya nga ang Eucharistia, sacrifice of praise o halad sa pagdaig, ang misa. Ang ilang yung kontrahan sa Katoliko kay ang atong magong dugma, halad sa pagpoy-poy, sacrifice of propitiation. Kasi ano, gipoy-poy, minsan may gipoy-poy. Ang Diyos naglagot, napungot, batok sa sala sa tao. Busa kinahanglan poy-poyon. Mura ba ikaw sa puton ka, niya tagaan ka cake, di ba? Mapoy-poy ka.Aya, ano ba? Malukmay. So, ang misa makapalukmay sa kasuko sa Diyos aron ang iyang kasuko mahimong kaluoy. Kuha ninyo? Dili masugot ang mga protestante na bina si Luther. Kaya nga naman, usa na may sakripisyo para nila nga nakalukmay sa Dios kadto rang kamatayon ni Kristo sa cross. Og moingon ka nga kanang misa makalukmay sa Dios, sakripisyo nga makalukmay sa kasuko sa Dios. Buot nimong ipasabot na kuwang pa di ay itong kamatayon ni Kristo sa cross kay idugang pa man ang imong misa. Nasabta ninyo? Maoray dakong debate panahon sa Reformation ni atong 1517. Nakabot mo ng paiga? Okay, mo ni atong tuyo. Panikamot ka na itong mapaspas na gamay kay daghan na ni nga slides. Una, ni human ini makasabot ta sa Eucharistia. Makasabot ta nga ang misa usa ka sakripisyo o halad. Ikatulo, makasabot ta sa relasyon tali sa misa o sa Kalbaryo atong pagkamatay ni Kristo.
sa cross. Ikaupat, makasabot ta o atong malitok ang upat ka mga katuyuan sa mesa. Kalima, makasabot ta sa kalahian sa pulong substance o pulong accidents diha sa mesa. Kung saan ang substance, kung saan na accidents, kana accidents mo ba na mayabo ang galis, unahangbong ang hostias, atong tanawan na. Ikaw atong ma-appreciate ang benefit sa mesa. O ikapito, makahibawa ta unsay saktong paagi pagtambong sa mesa. O ato ning sabtan tanan, ganahan na mo musimba sa mesa. Hindi ka human ani, o di ka po mo ganahan musimba, wa mo kasabot aning to, or wa mo mutuo, or nakatuog mo. Naarap ko na ng tulo. Gingon din majority of Filipino Catholics believe that the Holy Eucharist is actual body and blood of Christ. Tinood ba kani? 111 million people in the Philippines. Katoliko, mga 100 million Catholics. Kung yung majority, kung ana, sa ito pa, sobra 50 milyones, mutuo nga ang hostiyas, lawas sa Ginoo. Ito, mana? Sakto ba kagay mo ka-istoryahan? Murag di tinood, no? Murag po tinood. Kay kasagaran ng Katoliko, kaya diha na ba yung katikista na nagseminar, kay tambong mo kay mangubos o bata. Iyon ang katikista. Mukalawat gayon kita mga igsuon. 70 anyos na nga katikista, lugay ng katuigan iyang pagkinatikista. Iyon siya. Mga lawat ta mga igsuon kay ang hostiyas mao ang simbolo sa mahal na lawas sa atong Ginoo. Mao to nga kaingon ko nga kinahanglan gid ay ang kaya kini ra bang atong katikista makaseminar kausa sa usa ka kausa ra gyud sa tibuok niyang pagkakatikista kay di ba usang semana man na seminaron nila nya walay ongoing formation. Labi ng taon naapod sila kanunay nga seminar. Mura sa CFD ba nga kanunay wala o mahuman mo aning 20 ka topics atin gid mo kanunay kay dili man gyud tanan makuha nato in one session. Gawas og genius mo pero bisan pag genius mo og maura pud gihungit ang orasa wa may sulti ang uban di wa gyapon ka kaybaw. Iyon si Padre Pio, always remain close to the Catholic Church because it alone can give you true peace, since it alone possesses Jesus in the Blessed Sacrament, the true Prince of Peace. Kanunay ka mo magpabiling doon sa simbahang Katoliko, kaya kini lamang ang naghupot sa na makahatag ka ninyo tinuod na kalinaw, kaya simbahan lamang ang naghupot kang Jesus diya sa Santisimo Sacramento, ang matuod nga prinsipe sa kalinaw. Okay, sukat sa unang panahon ang Eucharistia naa na sa kasing-kasing sa pagsimba. So, ang simba ang Katoliko, misa gina. Mayan ganyan mga tao, manimbata. Ang una-una sa mga Katoliko, sukat sa unang panahon sa Apostoles, Middle Ages, hantod karon. Misa gina. Di gina sila magkauna nga musimba kiay-kiay, lukso-lukso, sayaw-sayaw, dili na mao. Ang simba, misa. Diha sa misa, gisaulog ang andumanan sa kinabuhi kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Ingon pa sa Mateo 28:20, mubanan ko kamo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Literally. Kay ang una sa Protestante giubanan mo ko sa Ginoo spiritually. Ano wala na. Pero kita, giubanan ta sa Ginoo both spiritually o physically. Kay gikalawat ko nimo yang lawas. Di ang lawas sa Ginoo na animo. Di ba? So mo na ang lawas pag sa Ginoo, wa mawa sa simbahan kay naa man gibutan sa tabernacle. Kana bang kabinet na anha ibutan mo stiyas mo na tabernacle. So, sa pagsaulog nato sa misa,
ang mga Kristiyanos, kita Katoliko, nagtigom, o kibaw ta nga si Kristo na agiha sa atong taliwala. Sigon pa sa iyang isulti ka na to. Hain ang duha o tulo magtigom, ana ako ban kanila. Mateo 18:20. Ang misa maong sakramento sa bagong balaod. Nanok ingon man tag bagong balaod. Kaya na may daang balaod. Balaod ni Moises na natapos to pagkamatay ni Kristo sa cross. Mao nang pwede na ta mukaon baboy karon. Kaon tag pasayan, kaon tag kasag, limango. Sa una, bawal na. Kay daang balaod mo na to. Kanang dugo-dugo, bawal na sa una. Karon okay na. Kay ang balaod ni Moises natapos pagkamatay ni Kristo sa cross. Ang bagong balaod ni Kristo nagsugod na sa pagkabanhaw ni Kristo. Dito i-promulgate ang bagong balaod. Mga ngayon ang pastor, kung kinahanglan ang bunyag sa kaluwasan, nganong antong Dimas na gadupa sa cross tapat ni Jesus, giingnan mo dayon adto kas paraiso uban kanako karong adlaw nga wa man tumabunyagi. Ang tubag kay why sakramento nga required before nabanhaw si Kristo. Ang tanang sakramento nahimo ra na siyang requirement sa kaluwasan pagkabanhaw na ni Kristo. Kay diha nagsugod ang validity sa bagong balaod, new covenant. Muna ito ba? Diha sa simbahang Katoliko, naatay misa. So, tawgon po nato ng misa o Eucharistia o liturhiya. Kanang pulong liturgy, meaning ana public work or public function o sa ordinaryong pulong pa seremonyas. Kanang kumpisa liturgy na, kanang hilog liturgy na, kanang kumpirma liturgy na. Pero ang liturgy nga kinatasan mao ang misa. O ang pan o bino human sa konsagrasyon mahimong lawas o dugo ni Kristo sa term na transubstantiation. Tarunga pa pronounce, practice kay tulong na ba mo? Transubstantiation. Transubstantiation. Basi mo sama-sama mo ato ha. Ingnan mo lisa mo kay seminar. O niya, kinsa tong dili mo tuo na ang pan o bino na himong lawas o dugo ni Kristo, anathema. Unsa man ang anathema? Sa Bisaya pa tinunglo siya. Anathema sit. Mao sa Council of Trent. Matinunglo siya. Pero ang technical meaning ana sa simbahan sa church language, malabay siya gawa sa simbahan. Sa termino pa sa Iglesia ni Cristo, matiwalag siya. Ano yung meaning anang let him be anathema, matiwalag siya. Katoliko gani ka Katoliko ako. Pero di ko mutuo ka ng hostiyas lawas ni Cristo. Simbolo na. Automatic anang orasa nga proklamar ka nga dili ka mutuo, excommunicated ka, excomulgado ka, wala kay nahigawas na ka sa simbahan. Pagpadayag nimo. Pero pag gitago-tago pa to nimo, sikreto pa to, pa ka magawas sa simbahan. Pagpadayag nimo, nalabay na ka, ano man kay open heresy or public heresy takes you out of the church. Kay kontra naman ka sa public profession of faith sa simbahan. Dili kinahanglan na ang letter sa obispo nga the bishop will announce to you na si Rey Darro dili na Katoliko. Dili kinahanglan. Automatic, man gitawag og late sententiae excommunication. Automatic excommunication. Pero kanang mga namay mga sala nga dili automatic, kinahanglan pa na hiringon, kasuhon pa sa simbahan ba naay kanang husay mahitabo niya og di gyud mo retract ang usa ka tawo di pa correct. Mao nang pantangan siya kanang excommunication. Ang tawag ana ferende sententiae excommunication.
mag-agad sa deklarasyon sa otoridad sa simbahan. Kinsa ang otoridad dire ang atong obispo. So, pero kani mga dugma gani nga imo i-reject, di na maghuwat og church kanang announcement sa magisterium, automatic na siya. Automatic na. Unya aron mabalik ka sa Katoliko, wala makumpisal ka niya. Mulitok ka sa profession of faith, kasagaran na Apostles' Creed or Nicene Creed. Mao na kanang ihuliran sa pare o diakono ba na mao na monstrance. Kasagaran yun na ay humiral ka ng noob bitaw nga mo humiral mo dili mo diretso hawid ng kamot sa monstrance in blessing kay ang pasabot na dili ang pare nag-blessing kundi si Kristo directly ang blessing sa itambong manang maghawid ang pare sa humiral veil kanang noob bitaw nga mo ihawid. Nagkalimot tingalin ang kapahiluna. Unsa man ang Eucharist? Ang Eucharistia, duha ka definition, sacrament o sacrifice. Kanang hostias, sacrament. Kung imong gikalawat, sacrament. Kung gihalad, sacrifice. Kuha? Kung gikalawat, sacrament. Kung gihalad, sacrifice. Ika na sa Grego, Eucharistia, ang meaning na pasalamat. Isa ko ngano ginahanglan mo po ng Eucharistia o pasalamat. Tungod kay sa katapusang panihapon sa wapa na himuan ni Kristo, iya yung unang gihibuhat. Di ba? Nagpasalamat siya sa Dios. O mipikas. So, pasalamat yun. You meaning good. Charis meaning grace. Good grace. Kanang grace meaning anak pasalamat. Mabita na grace before meals. Pasalamat sa di pa mukaon. Ingon naman to si Fredo. Kailan mo Fredo? Kanang pastor tigdo ng debate ng plaza. Kining Katoliko, wa kahibaw o grasya. Ang ilang nahibawan grace before meals. Wa sa kahibaw nga ulong grace. Usa sa meaning ala pasalamat. Muna grace before meals. Ya kasagaran naman nato sa di pa magkaon, mag-ampo, pero ino magkaon, di mag-ampo. Ano man na? Kaya na may ubag-ugay mga magkaon. Manit ubag na. Pero ino man nato kaon, muros kita, mansi kita. Naman tayo prayer niya po na. We give you thanks, O Almighty God, for all your benefits, who lives and reigns forever and ever. Amen. May the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Mao na nito ko humagkaon. Nalawa lagi mo kay Bao. Karon kay Bao na mo, i-research na sa Google. Ang Eucharistia mao ang lintumanay nga buhat sa pagpasalamat o pagsimba sa Dios. Usara kini ka sakripisyo sakramento, pagkalawat o sakramento. Diya sa Eucharistia ang Ginoo na diha sa dagway sa pan o bino. Ang imong makita, pan. Bisa pag imong dugmoko na hostias na ibutang nimo sa slide sa microscope, hindi tanaw na hostias. Yan po, pag ikay makita na nga unod. Kay ang imong makita, wala usba sa Ginoo. Pero kung unsa na siya, lawas sa Ginoo. Mura bang si Abraham, lingkod-lingkod si Abraham sa ilaw sa kahoy ni Mamre. Unya untong na to, dahil tulog ka bisita ni abot. Unya iya i-invite nga pangimasa sa mo mga galon. Unya pag-ando pa di ay ang Ginoo dito. So inighikap niya sa lawas bisan pag iya tong hiwaon tong tiil ato, tiil mo gining tao. Pero Ginoo dito nga nagpadagway-dagway o tao. Maora po na, kana imong ikalawat, Ginoo na, pero dapadagway-dagway o hostias. Mga nahitabo diya. Si Kristo nagtukod sa Eucharistia sa katapusang panihapon, diin gibudhian siya ni Judas. Niya si Judas kay pag humagkalawat yung Ginoo,
kinsa to mauban ako tuslog diha sa panagsan, maoy mabudhing ka nako. Si Judas mahindungan og tuslog ni Kristo. Nya paghungit pa ni Judas ingon sa nawan og misod si Satanas kaniya. Ngano man to? Kay si Judas mortal sinner, nya kalawat. Mao nakay mortal sin, nya mo kalawat ka, imbis Ginoo hinsod nimo, mo follow up ang yawa og sod. Mo to pagkahuman, pag mahuman ang Last Supper, insibat dayon si Judas kay nakikita sa mga Pariseo aron dakpon si Kristo. Mao na nga kanang mo simba niya mo una uli o pay final blessing, mao na nay Judas karon panahon na. Ang Eucharistia mao ay sentro sa pagsimba sa Katoliko. Mao ni ang kasing-kasing sa atong Katolikong pagtuo. Ang simbahang Katoliko nagtudlo nga ang Dios sa anak anagyod sa Santisimo Sacramento. Mao na siya. Nana sa Katekism, kapian ninyo na 1413, 1413. Pinagi sa konsagrasyon. Unsa man ang konsagrasyon? Consecration. Kanang mulito kang pare, kini ang akong lawas na itugyan alatan ninyo. Kini ang kalis sa akong dugo. Kana nga words maunay consecration. Dili consecration ng giisa ang hostiyas. Mao ni gitawag og elevation. Ha? Elevation kaysa una di pa man naiisa. Ang pare naman say magtan-aw na dili na iisa sa una gibalaod murag panahon ni Pius X ipaisa aron makitaan sa mga tao aron simbahon. So elevation ang iisa kanang paglitok kini ang kali, kini akong lawas, kini akong dugo. Anaha tumura na hitabo ang paghalad. Ay kanente na ha? Kanus na hitabo ang lawas o dugo sa Ginoo gihalad sa amahan. Anaha gyud paghuman gyud litok na kini ang kalis sa akong dugo. Kini akong lawas, kini ang kalis. Di man po na pwede dunganon. Nga naman kay ang misa manggod nagsimulo sa kamatayon ni Kristo. Unsa may kamatayon? Separation of the body and blood. Nabuwag ang lawas o dugo. Mao nang buwagon pagkonsagrar, unahon ang pan, pagkahuman ang bino. Dili pwede nga kini ang akong lawas o dugo. Mainbalido ang misa. Why may tabong misa? Dili may tabo ang sacrifice. So, mao na ni, mga lain-lain nga lang sa Eucharistia, ng Blessed Sacrament, Sacrament of the Altar, Sakramento sa altar, Holy Communion, kana itong ikalawat, Holy Viaticum. Unsa ng Viaticum? Kanang ikalawat sa Himalation. Ang hostiyas, di ka pwede mayon na, musimbas ako sa misa kay madawat ko sa Viaticum. Anong mga Viaticum nga askil, pamagawa pa, magpili pa, magkahimation. Kanang himation, kanang hostiyas, ayang ikalawat, tawgon na Viaticum. Ang meaning sa Viaticum, pabaon. Via meaning dalan, T meaning nimo, cum meaning uban. Uban nimo sa dalan. Paingon sa kinabuhing dayon. Dili kay butangan o torta o tanduay kay pabaon. Sayop na ha? The Lord's Supper. Magitawag ni panihapon sa Ginoo. Pagpikas-pikas sa pan, laing-alan. Eucharistic Assembly, panagtigong. Holy Mass, Santos na Misa. Ano yung mga anak? So, kung sa maning transubstantiation, ang pagkausap sa panabino ngadto sa pagkalawas o dugo ni Kristo. Nausab ang reality ug unsa na siya pero dili ang makita sa atong mata. Mao na ni ibutang mo day na advance. Ang substance, ang unod kung unsa gyud na siya, wala substance. Ang makita sa mata, mahikap, ma-detect sa atong senses, eyes, ears, mouth, malay, accidents. So matilawan nimo.
Initilaw niya mo ba kung gilihari na, oh? So, mali accidents, pero ang reality, ang substance, kung unsan yun na siya, lawas ni Kristo. Mura to, si Jacob, lalayong sila sa Ginoo dito sa Genesis 32, tingnan na. Kunya, iyan yung ilayong kay di niya buhian, hangtod na bilisunan siya. Iyon tungkuan na, mulakaw na ko kay hapit na musubang ang adlaw. Kunya, ihawiran yun siya ni Jacob. Mga gisumbag ni sa anghel ang dapi-dapi ni Jacob, napiang si Jacob, nagtakian siya pagunti. Mga Hudiyo, di mo kaon sa dapi-dapi sa karnero. Kunya, katong insumbag niya, inigihikap ni mo ato, tao din siya. Bisan pag imuhang tagbason ang kamot, tao din ang kamot, pero unsa man to, di magita tao. Anghel man to, na nagpapurma-purma o tao. Mga na, ang makita, kamot sa tao, mga accidents. Pero kung unsa gito siya anghel, no, ito substance. Substance ninyo? Okay. So, mauna ni ang mga bersikulo nga naa sa Biblia. Ato ni natawan kay mabalik ko tana. So, unsa may sakripisyo? Ang sakripisyo mao ang paghalad sa usa ka biktima. Kinsay mo halad? Pare lamang. O unsay buhaton sa halad? Asa ihalad? Ngadto sa Dios lamang. Unsay buhaton sa halad? Destruction of it. Gubon. O bino, ihuwad. O kanang karniro, patyon. Unsay purpose? Aron pag-ila to acknowledge that God is the Creator and Lord of all things. Maray purpose na patyon ni mo ang karnero, pagpaila nga ang Ginoo mao'y hari sa kinabuhi o kamatayon. So, maray meaning sa sacrifice kay kalipin ha? Dili na sakripisyo, ipaningon siya, na sakripisyo gini. Lahi po na. Kaning sakripisyo ha, specific ni halad na naay biktima, naay pare, o naay gihimo sa biktima ang gihalad. Giguba. Pag-ila sa pagkahari sa Diyos sa kinabuhi o kamatayon. Sa Old Testament, duha ka klaseng halad. Dugoon, bloody, o dili dugoon. Ang bloody, mao to ox, saan ang ox? Baka. Saan ang nisirigaro nga ni ibalik o retrieve? Joke na Andrea. Okay, ox, baka. Lam, karnero, o salampate. Muna ihalad sa una. Sa una, mahalaron karnero o di ka-afford, madaran salampate. Mura ni mamamiri o ni San Jose, di man ka-afford kay pobre man yung tao, ano salampate. Duha ka salampate gihalad sa panahon sa paglinis sa mga birhen. 40 kadlaw man siya anak. Maunang kanang Pebrero 2. Ipahan ang Pebrero 2, ikan sa December 25, yung 40 kadlaw na Candelaria. Niya mo na pagputli sa mga birhen. Napoy dili dugoong sakripisyo. Mga ito mga prutas, bino, o trigo. Wheat. So, mga niyo, o dili pa ito nitabo ng Judaism, kaya siguro tuba niya siya, mga binangkal, mga budbud o kanang mingka ba. O so, mga manini, wala karon o magmisa, di kita mo gamit o mga binangkal kay waman mahitabo diri ang original na medito man. O nga. May nga mga igsoon, magdugo ka lang bino ani na ba mo itanduway diha, mga maor ng purma. Invalid ang misa. So, unsa gyud gi-require mao gyud sundon. Tanawan ninyo ang picture. Familiar man na? Kinsa na? Si Abraham, iyang padong niya o patyon si Isaac ihalad sa Diyos. Grabe ang pagtuon ni Abraham kay dugay ko na si Abraham gisaaran na mahimong amahan sa daghang mga nasod niya. Gipahangad pa sa langit. Kung unsa kadaghan ang bituon, ingon ana imong kaliwat. Kung unsa kadaghan ang bahas sa baybayon, ingana imong kaliwat. Kunya si Abraham gisaaran pila na may edad 75 anyos
Kaya mo siya, murag di katuuhan. Kaya yung asawa na bawon nga, kanang uga pa sa unas, di na magsilbi. Kanya karon, nahitabo, no? Usawa pa ito nahitabo, dugay na mag-isaan, naglibog si Sarah nga, usama mo na pagkahitabo, Abraham, nga di naman ito magsilbi ang buhata. Mo ito nakasuggest si Sarah nga, labo na i-made na to, bata-bata pa man na, o birahin na, kay basig ang anak-anak, mooy katumanan. Mo ito si Hagar, ilang maid, yung anak si Ismael. Yan kay, kanang, ang Ginoo kay di man ay plano si Ismael. Yan kay, si Hagar kay, nahabugira man, kay sa una ko, uwa kay anak, murag ikontrahan ko nung ka sa Ginoo, itulo ba? Mo ito, nahabugira si Hagar, nga ikaw Sarah, di ka pinangga sa Ginoo, ako o tanawa, nami anak. Nasuko si Sarah, yung siya, I am the legal wife. Di palayas looy kayo si Hagar. Nahiabot sila sa deserto sa Egypto. Pero giyatiman gyapon sa angel. Moto nga, sunod isina ito, mo na ito nga, dahil bisita ni Abraham tulo ka tao, dahil gihimasaan, gipakaon, hingkad na nga 6 months from now, mabuntis imong asawa. Kaya kay si Sarah kay hingkatawag doon mas kwarto. Kana amangkar naman to ilang bahay, madumog. Ingon si Sarah, wa tiri kay bawon ni mo bisitahan at tiguwag na ko. Moto nga, pag ikaw, ingon na yun ang anghel na, imong asawa, nagkatawa. Di man may tabo niya kung isunti. Mato nga, 6 months later, nabuntis si Sarah, ginala ni anak Isaac. Ang meaning ng Isaac, ipakatawag ko sa Ginoo. Oo, din na. Kanya karon kay, kini si Isaac, murag city anyos, pamatingali ni Ani. Hindi na sa Ginoo. Abraham, itistingan si Abraham, ihalal imong anak. Mao nang dako kalibog ni Abraham, kini si Isaac na maunay klarong paagi nga matuman ang saad nagaghan sa kaliwatan. Ipapatay na mahinuon niya sa bukid sa Moria, ipahalad. Usa mga galipog sa usawa man yan. Pero kaya mo sa gingon sa Hebreo, sa sa Hebreo 11, matod pa, ihalad ni Abraham ang iyang anak, knowing that God can call his son back to life. So, bisan mapatay, na-expect siya na banhawon sa Ginoo. Mga nga willing siya patyon. Si Isaac gabasan o kahoy dito sa kanang bukid sa Moria. Nya kana din bukid sa Moria kay mountain ranges man tiyak pod ang bukid sa Kalbaryo. So, type dito siya. Ang anti-type katumanan mao to si Kristo. Misakas Kalbaryo kapasan sa cross niya. Ingon mo to si Isaac, tayo, sa may atong ihala, yung ang tamagdang karnero. Diba mo sa itubag sa ni Abraham? God will provide. Moto nga, tinga si Isaac kay, gipahigdan naman siya sa altar. Kung sa may God will provide, ako man naging higdan. Moto nga, murag iyaw na mauna ako matingali patio na ni. Pag itsa pa ni Abraham sa punyal, kutsilyo, iyon dayo na anghel, stop! Murag ibuloy, stop! Mato nga, iwan ang anghel, kay bawon ako, musunod yun ay ka sa akong sugo. Mato si Abraham, giisip na matarong sa Diyos. So, grabe, mana si Abraham, grabe pagtuon, hemo siya amahan sa pagtuon. Nya, pag human ito, waman madayon si isa kung patay, kita sila ka ng turong karnero nga nasangit sa kupong-kupong. Maoy gi substitute ni Isaac. Mauna nga ang gihimo ni Kristo, si Kristo maoy substitute imbis kitay patiyon sa cross. Mao na gitawag og substitutionary atonement. Vicarious atonement. Vicar meaning substitute, halili. Ang karang Bisaya na ilis. Di na makasabot ng born-again kay yun. Ang karang kumpisan kay bendisyon ni ako, Padre, kay ilis ka sa Diyos. Nasuko, pastor, tanawa na, giilisan ang Diyos. Wala sa kay Bawa ang ilis,
kanang representative. Wa si Kristo representative nato, siya gipatay sa cross imbes kita. Kita'y nakasa, siya'y gisilutan. Mao nang dako gyud ang himo ni Kristo nato. Sa ka ikaw may nagsiig patuyang pagpakasala niya, ang gisilutan si Kristo. Kana mao na nahitabo sa South America. Ang mga tao sa South America sa wa pa maadto ni Columbus, pagano sila no? Nya ang mga Incas, Aztecs o Mayans. Nya kana ilang mga tao kuhaon ang heart, ihalad nila sa ilang sun god. Mao nga according to history, 20,000 ang ilang mapatay sa whole Americas, north o south, every day. Kada adlaw na. Nya nahunong ra na pag-abot sa mga misyonero pare. So mo na mayon sila way nahimo Katoliko kagubot ra. Wa gyud sila kalibutan. Wa kadako ana nahunong ng patay 20,000 ka tawo matay kada adlaw. So anong money bloody sacrifice sa una? Naapunas mga pagano. Mo tanan mo. Mano man may mga sacrifice ma-Hudiyo, ma-Pagano pa, anong naman na? Kay si Adan o iba, giingan sa Ginoo nga, ang inigsimba ninyo pag sakripisyo mo. Mga na nga si Abel, gahalad o karniro, o si Cain, gahalad o katong mga mais, abot sa uma. So, nagyod nga, ipasapasa mo ng istoryaha sa tanang kaliwatan. Mga kung mag-study mo o anthropology, tanang mga tribo sa tibuok kalibutan, naagyo'y sacrifice. Bisa diri sa tuan, kung sa mali ng kanang itong manok na ugis wa asin ni, itong ihutang at punuan. Mao na. Kaya ang paganismo nga, lukob sa Pilipinas, usa ka klase sa paganism, kanang itawag og animismo. Na motuot ang espiritu sa balite, espiritu sa langog, mga gitawag na ito ng mga anito. Kunya ang kinatasan nila mao si bathala. So, polytheism. Umana na sa tanang kultura kay gipasa-pasa man ang istorya gikan ni Adan. Mao na tinuod yun ang dihay lunob sa unang panahon kay ug mustadi ka sa history sa China, naman sila ancient story nga dihay lunob sa una. Di sa to nila be. Tanang mga hasta Egypt na anang storya. So, tanang mga suok sa kalibutan na story sa lunog. Kaya diha lagi lunog sa una. Mo ni klarong tubag na. Ang adto mag-meeting to silang tanan. Mo ni ang gihimo sa Old Testament. Sa Day of Atonement, sa pista sa pagmapa sa sala, na ay kanding patungan sa kamot sa Pangulong Pare. Aron simbolo na nga sa katawhan ibalhin sa kanding. Ya kanang kanding buhian sa lasang kamingawan aron patiyon sa mga ihalas nga mananap. Simbolo na ni Kristo. Si Kristo dihang ipatong ang atong mga sala niya. Nya gibuhian siya sa Dios Amahan diri sa kalibutan aron patiyon sa mga daotang tao. So siya nagbayad sa atong sala. Diha kuha ang term nga scapegoat. Masa may meaning ang scapegoat karon. Kanang bang buli-bulihon mo ay pasanginlan karon ay. Maluoy no. O karon unsa mo gining misa? Mao ni ang halad sa bagong balaod. Ang dili dugoon nga halad. Dili dugoon nga pasabot kasi pasabot dili dugoon kay ni seminar ko ni sa Kiopse. Iyon ko ang misa unbloody sacrifice, dili dugoon, dihe tiguang ni ria. Say dili dugoon, brad. Na may dugo sa Ginoo na. Ang meaning ng dili dugoon, walay kamatayon nga physical death nga nahitabo. Okay, mo na meaning ana. O niya ang misa kuno mao ang pagpadayon sa Kalbaryo. Ngano ipadayon man tong Kalbaryo, mo ni tubag. Si Kristo namatay sa cross 2833 AD. O niya, human ato, kung di na po ka magtagad ato, wala niya
apoy may tabo na to. Di ba? So, aron nga ang grasya sa kamatayon ni Kristo, madawat na to, mo nang gitukuran tag sakramento. 7. Manang kada sakramento, gripo na sa grasya, bisagikan ang source na mao atong Kalbaryo pagkamatay ni Kristo. So, ang misa usawan sa mga sakramento, pinaagi sa misa ang grasya sa kamatayon ni Kristo, gihatag nimo. Kuha ninyo? So, may purpose sa misa, application of the grace of Christ, which He obtained from His death on Calvary. May purpose na. Ikaduhang purpose, si Kristo nagpakamatay sa cross dito sa Israel 33 AD. Pagka 34 AD, 35, 36, 37, karon 2023 na. Niundang ka ba pagkasalat? Niundang ka wala? Wala. Mo nang kinahanglan dunay halad aron paglukmay sa kasuko sa Dios. Kay ug di malukmay ang Dios, basta niya pawanan ta kayo, ni patay tang tanan, ni kahuman may imperno pa kita. Mao na nga ingon si Padre Pio, kung di pa tungod sa misa, daan ra nga naguba ang kalibutan kay giguba na ni sa Ginoo kay tungod sa atong sala. Pero ang misa mao'y nakapugong kay ato magilukmay ang kasuko sa Dios. Mo nang daghan kag sa kinahanglan ka mo simba. Di kay moingon ka kay simba na puno mura ra pagdi makasasa. No? Wrong reaction na ha. Ining simba gani ang imong silingan nga makasasa. Salamat ni simba na gyud ang iyawa ko. Aron maanghel na ni siya. Unsa may duha ka paagi nga gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon? Bloody o unbloody. Kanusa siya naghalad bloody sacrifice sa cross. Kanusa siya naghalad sa kaugalingon in an unbloody manner. Panahon sa katapusang panihapon o diha sa atong santos nga misa. So diha sa misa, si Kristo nangunay paghalad sa kaugalingon. Di lang takita kay naaman siya uban sa pare. Mabitaw ingon tag may na pare ang Ginoo, the Lord be with you. Masaya ito bang sa mga tao? And with your spirit. Kay si Kristo spiritually naauban sa pare. Mao na nga si Kristo mao gyud main nga pare diya sa mesa. Ang atong pare instrumento o ministro. So mao na siya ang unang mesa ng misa si Kristo sa katapusan panihapon. Okay, so para asa ng misa? Paminaw ha? As Calvary is the acquisition of graces, the Holy Mass is the application of graces that Calvary obtained for us. So, i-distinguish ang duha ka word, acquisition of application. Ang pagkamatay ni Kristo sa cross, mao to'y pagkabuot sa grasya, pag-acquire sa grasya. Ang misa, mao ang pag-apply sa grasya diha sa atong kalag. Nasabtan ninyo? Mura bang ikaw, imong tiil, gikabahong, ginuka, hingpalit kanang kantambal sa parmase. Kanang pagpalit, maunay acquisition. Pag uli nimo imong gipahid sa imong nuka, maunay application. Magunsa man ang palit-palit ka, dahil imo ra pong gilukban dito sa kabinet, maayo rin ka. Dili, kinanglan ipahid sa... Muna, magunsa man to, namatay si Kristo sa cross. Di po ka mo simba. Sa to pa, yapoy pos, way grasya masod sa imo, kalag. Manan, diha sa misa, agaan ni ka, pauwanan ka grasya. Manan, katong way simba-simba, way grasya. Kung diya manginaway sa misa, mauna na disgrasya. Matanawan ninyo ang drawing. Si Kristo, ang iyang kamatayon sa cross, mauna ay source, reservoir. Kunya, ang pito ka sakramento, anhang mo dagayday ang grasya. Mauna nga, mauna ay rason nga nung naay 7 sacraments. Aron ang grasya,
ang mga bunga sa kamatayon ni Jesucristo moabot diri kanato. Mao na purpose. Ang sakramento di ay channel of grace, o lantayanan sa grasya, agianan sa grasya sa Ginoo. Wala ka na kumpisal, dili lang na mapasailog sala, muhatag po na grasya kay diyan ang ginan kumpisal ra. Kumpisal mo ko sa may sana ho. Ingo, padunggo mo ingog sana all. Kaya nga naman ako kita sa lineal sin ay kung wag ka makasa sukad sa last nimong kumpisal, ang imong sa una imong ibalik o kumpisal. Kaya ba lang ang pare nga ako na ni binalik dire kay ang magmagama na pagubag ko sa aron na anak ko i-report ni mo ron. O man ay nakaangin nga kanang wa di ka kahibaw nga pwede di ay ibalik to kumpisal tong sa una. Dili tungod ka huwag ka matuo nga napasaylo na ka kay dugay naman ang imong ikumpisal, imo lang nang ibalik kay pwede ba na kumpisal way sa nakamantay devotional confession kay ang purpose ana panalitan kumpisal ko last month niya hantod karong buwan na huwag ko isa ibutang taway sa niya kay video naman kumpisal niya naman kay gitawag og devotional confession. Ang maghanap sa may akong sulti sa pare, magpakasaan sa naman ko, aron na ako masulti. Hindi, maayo na, o ay mo na, repentance, mentabo na, kay ituyo naman. O na, ang imong buhaton, imong ikumpisal itong sa una, pero imong isulti sa pare, devotional confession and rain niya, wag ko'y maakusar sa akong kaugalingon ro panahon na, ako lang ibalik akong sa una. Kung ang pare, nagsunod sa espiritualidad sa mga santos, di ginamasuko ni mo. Kung masuko, amot lang ka. So, mo na nga, dili na tamayo heretic. Basi na misinformed lang. Or absent of palis. Ito ka nakalimot ko ako kadugo ka niya pagkaleksyon na sa una. Mo na kinahanglan magtuon. So, para sa mo to, nga mo di ko isa makumpisal. Kay ang sakramento muhatag og grasya. Kay kinigo na tungkag naman ni sanctifying grace ihatag sa bunyag. Kinahanglan na nato padaghanon patubuon aron nga mahimo kang santos. Kaya sa may meaning na sanctifying grace ay grasyang makasantos, grasyang makapabalaan. Kung daghan na kakayong sanctifying grace, kunti ng daghan na, santos na ka. Mana nga, mabuhat ka, para, usaon man, para mudaghan ang sanctifying grace atong kalag, padaghano na to ang atong merito. Kung usaon ka padaghan sa merito, pinagi sa maayong buhat, pag-ampo, penitensya, prayer, penance, good works. Karon ko, niamo, niatin mo ani, kung naminaw mo, daghan mo sanctifying grace makuha. O matuog mo, na mo'y makuha gamay ra. Okay, gamay ra man mo effort kay natuog man mo. Mamana mo inom mo daghang kape. Aron nga alert, daghang grasya, daghang grasya ang tiyan. Way arkanse. Mo na technique. Mo na abi ninyo pag inom mo kape. Kaya nga naman, ang kape, ang usa katasa ng kape, equivalent na sa 7 ka orange sa antioxidants. Kung saan na antioxidants, maunay muhinlo sa mga free radicals, kanabang toxin sa imong kaunuran, mudaghan na, maunay mahatag ni mo kanser. Maunay, hinginom ka kape, di ka makanser. Maunsa naman ka, manervyos. Di ka manervyos. Dili na manervyos. Kay kadugayan ni mo inom kape, maanad naman ka, di na lang ka magpalpitate. Mana nga, pero namoy ulcer, mo inom mo kape, naisod ang tiyan. Muna yung advice niyo kay Nabi, study na sa Amerika, ang mga centenarians, mga tao na nagkabot o datos ng edad. Hibaw mo, majority nila, avid coffee drinkers. Hinginom kape. Dili rin iwan ha?
Kaya kung inom kang 3-in-1 na madialysis ka sunuguan. Ang imong imnon, steak. Kanang ito ka. Kanang, muna na. O panglaban ninyo o, imnig kape. Basta dili lang migraine. Pwede na, gamay lang. Ang atong sugar, Brad, ayaw daghan na duha ka kutsara ang limit na sa usa ka adlaw. Kung di ka mo kaon mabugal daghan luto, usara to ang limit ka kutsara, 1/2 pa. Gamyan ra gyud. Mao bitaw nga kanang uban mura ko mangurong ko magtanaw kay duha ka kutsara ibutangan 3-in-1. Sana may resulta na. Diabetes yun. Nya ayaw gyud mo paningkamot nga ma-diabetes. Kay maunay nakapatay sa daghang mga Pilipino high blood, diabetes, kana mao na o kanang kay kanang diabetes og di na kontrolon ang punta na dialysis. Kay ang espeso nga dugo daghang asukar maguba ang kidney sige sa dugo. Mana nga ang akong advice ninyo gamay ra gyud ninyo kanon kang tamis ginagmay ra gyud kayo kanang daghanon nimo nagalugayan kay dinawon imong dila kay ma-immune daghanon na dugangan hantud nga duha ka kutsara tapanga pa man kay imong dila wa nga di na mo ditik kay na-immune. Okay, so gamay ra na nga information aron mataas inyong kinabuhi kay maningkamot ang mataas atong kinabuhi kay nga naman aron daghan tag dirito matigom. Kaya mamatay ka imong edad 30 pa. Diyan naghukom na gamay na kag nahimo. Dadaghan pa jud sa nagapasar ka kana. Entra. Kasi gusto mapalit og entra. 23 ka herbal na mga exo western and eastern medicine. Made in Canada. Maura na food supplement nga wa gyud ipagama sa lain nasod Canada ra gyud Lifestyles Company. Di pareha na mga Yosana diri ra Pilipinas naman na o kanang mga Vita Plus. Di mo na nga nabitay among pasyente nga dugay na gainom nga lang global hinsamot magkasakit. Gayosa na wa nagrabe noon pero pag inom sa entra 70 anyos nanguhit na sa asawa kay gusto mo kuan. Wala among ina ng asawa na. Iinom po na. Di ko kay basig ako na po'y manguhit. So, grabe ang effect sa entra. Para asa man yung misa. Adoration. Pagdaig sa Diyos. Pagsimba sa Diyos. Mao man ay rason gibuhat as Ginoo. Isaias 43:7. Gibuhat ko akong katawhan alang sa akong himaya. Mao na ang number 1 nga rason gibuhat as Ginoo to worship God, to glorify God. Mao na ang tanan natong buhat ihalad na matas buntag ng ampo yung morning prayer na may mga formula na pero wa ka kibaw sa formula mayon ra ka Ginoo akong ihalad nimo ang tanan akong mga buhat karong adlaw. Mga pagampo, mayong buhat, kalipay, pagantos. Ihalad ako tanan kanimo. So man hasta nang imong imong pagpaglaba, pagpanghugas, panilhig, mahimo na nang kanang gitawag og meritorious na ay merito. Masama. Sirach 3:6. Basahan ko na brad. Para taas kinabuhi ko nun sige bro. Kana. Mic ko na brad. Gusto mo taas o kinabuhi. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinagi sa pagpasilungog sa inyong amahan, kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinagi sa pagpasilungog sa inyong amahan, o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyok kamo og taas nga kinabuhi. Ano na? Nga kay o tiguang na mo, patay na inyong ginikanan. Sa una naman na, napabadlo mo sa una. Sa una gaton. Dito.
So, kamo mga bata-bata pa, tahura inyong ginikanan, at na, ayaw kasabi, o mutaas ang inyong kinabuhi. Yaw saan man na, Brad? Diyan ba naingon na hong karoon, kung nahibawa na, Brad, magbanlungon o ba ko sa una? Pamawi na lang sa naing pagi. So, na lang imong silingan, tiguan. Dito. Okay, pagsimba. So, ikaduha, pasalamat ni Santa Teresa de Avila. Yung lipayan sa Ginoo kung saan man ako, pagpasalamat din mo. Grabe ang akong kalipay sa imong mga gasa. Ngayon ang Ginoo, attend a single mass and you have thanked enough. Tambong o sa kamisa o igo na kanang pasalamat. Mga na o birthday, mo simba, dili kay igo ang mudagkot. Mudagkot, pila na may epekto. Pero na ay merito ko pala mudagkot. Kaysa imong pagdagkot, act of faith man. So, naanay merito. Wala nga, mudagkot kita. Kunya, ayaw na kanila nga tagdos. Kaya gamay ang merito. Oh, kanang yung tag-20 nga kanila. Tambok, dako-dako na merito. Kaya ba mga ano? Kaya kung hago, mo man yung sekreto sa merit, the harder the good work, the greater the merit. Kung lisod, mas dako merito kay mapugmura bang kasakripisyo ka. Oh. Mo na mga Bible study tag adlaw o gabi may ni gabi kay kanang maglisod na sa pagpaminaw kay katubo naman ka. Mas dako ni merito. Oh. Mo na kanang magpamisa mo kung gusto mo nga mahayahay itong kalag imong ipamisahan o 20 rin imong ihalad, mura na nagigitik dito sa purgatorio o duha ka segundo. Gamay na kayo nag-epekto. Mga nang butangin na o 500, 1,000. Pero depende na sa imong income. Kaya imong income 100,000 buwan, iya pamisa na ka 1,000. Gigitik ra mo itong kag imong ipamisahan. Kaya nga naman, hindi mo na sacrifice. Kaya mag-igo, mag-agad na kung unsa kasakit sa imong pagkuot sa imong bulsa. Kung sakit, mas dako dirito. Mas hago. Mana yun ni Mother Teresa nito? You have not yet given until when you give, it hurts. Pagkakahatag, hantod na sa imong paghatag, sakit na yun ikuot o bulsa. Ikaduha, ay katulo, supplication. Diha sa misa, nangayo tag grasya sa kalag ug lawas. Meaning to say, kalag spiritual life, lawas kalibutanon nga kinabuhi. Mana, why siguro og sige kang taya surprise, sige po kang simba, mudaog sa kadugayan. Na naman kay may grasya sa lawas ana. Mana nga sige kang taya, wa kay simba, mana siyang nagatuig pusoy ra gihapon. Asa ka ba? Sige po, simba. O kana musimba ka usa ka mamuwang. Pero ano sa mahimong sa ang sugal. Mahimo nang sa kung ang imong gisugal katong para palit o bugas. Pero kung ang imong gisugal sobra sa panginahanglan sa inyong pamilya, walay sala na. Mahimo po nang sadaan kung na ay limbong o illegal. Ayaw mo kataya ng asir-asir na may outlet. Kaya wag may buhis sa gobyerno anak. Pero kinahanglan ta mo taya og sweatres. Na naman, kaya anha ang kuhaan para sa malasakit. Kaya oray ma-admit ka, da muyamar ka to malasakit. Di ba din akong laparo, mawakan na taya og sweatres, da muyamar ka to malasakit. Di ba? Ya, mabitan ni mga bunagin, dili na ngay paabilon sa malasakit. Kaya ilang doktrina sayo kung sala ko ang sugal. Ining Katoliko, sige tayag luto, sige tayag sweatres. Kanya ang ma-admit sa probinsya, muadto sa akong malasakit. Kanya ang kwartas malasakit, ikan sa sweepstakes. Di ba? Wala tagani na mga born-again, mautruhan na inyong doktrina. Kaya di ganin na mautro, ako ito nang i-report sa malasakit center, na exempted na wala mo'y labot sa maka-avail. Ika-apat, satisfaction. Saan na satisfaction? Pagtagbaw sa ustis Diyos. Tagbawon na itong yung ustisya. Bayran.
So mo din nino sige tagsimba sa misa, mabayaran atong sa kay kana kung makasata duhay epekto. Guilt, mahugaw imong kalag. Ini-kumpisan nimo mahugasan ato, limpyo imong kag. Pasaylo nang sa. Pero naa pa kay mayroon nun kanang gitawag og temporal punishment. Mao nang moingon ang pare pangatsi og limang amahan mo. Mao na penitensya ibayad. Pero dili na sabton nga enough na to. Kay pila man ng lima ka manamo ikumpara atong kumpisar na hapit o sa oras dugay na human o daghan kay sa kana siya first installment ra na aron iniguli nimo sa inyo magdugang kag bayad pinagi sa imong mga pagampo, rosaryo, pagsimba sa misa, may buhat, penitensya na. Kaya kung di ka magbayad sa mga silot sa imong sahat, mao nang magdugay ka sa purgatorio. Kaya daghan kag bayro nun. Kaya tapuan mo ka mo. Huwag man kayo mayong buhat. Di man paigong kung nga maglikay ka sa aron makandog langit. Di man na paigo. Kung maglikay ka sa igo na nga nakalikay kang impierno. Pero di pa ka pasudlon sa langit. Ang requirement na pasudlon ka, maayong buhat. Manabautan na, wala di ka magpakasa, pero mautan na, naabag kayo maayong buhat. Tigrosaryo ba ka, tigsimba ba ka. Mga nga, kada buhat na ito maayo, naaman ay merito. Masama na merito? Puwins ba sa langit? Gante. Mga karoon na mo ihatin mo alin, na mo ay merito. Oh, pero di pariha ang atong nakuha merito ron. Kaya ang uban, natog, ang uban, kasiga ang mata. Pero wapay siguro, o naminaw, kasi yung respirator ako kaya naikog sa speaker. Nga naman na. So, kinanglan kinasing-kasing bitaw. Kinsay halalan sa misa? Ang Diyos. Nga muhalan ta sa misa nga to sa Diyos, pasidungog sa mga santos. Nga nung magmisa man ta, panahon sa pista sa santos. Number 1, letter A. Aron pasalamatan ang Diyos sa grasya o himaya nga iyang sa mga santos. Kaya kinsa may nagsantos nila ang Ginoongan. Kaduha, pagpasalamat sa Diyos nga iyang gidungog ang pagampo sa atong patron. O na. O ikatulo, magmisa ta sa pista aron nga ang pagampo sa atong patron sa umaabot duggon gihapon sa Ginoo para nato gihatag. Mo na nga ining pista unahon gyud nato ang misa, ipawahi ang lamisa. Kay kasagaran nato tungod sa kabisi sa lamisa gadigamo way panahon simba sayop din na. Pero lamig yun ang di po pwede nga simba na ka daway lamisa. Kay kabuhion man ta na. Dito. Ang paghikay usam na ka work of mercy pasidungog man nimo sa santos. Kay kuyo ro maning santos kay og imong daygon kay mabaw sa mananimo. Oh, mura ba gulog-gulogan nimo ba? Pero wa ko na yung gulog-gulogan na usisya mo ko na Ginoo. Di ba musugod ng Ginoo nga nakakay gihimo na di ka baslan. Kay usisya mo na Ginoo na kay sa silutan juga. Kung daghan ka daghan po kag silot. Pero daghan kag may buhat, daghan po kag reward. O na teknik, o na sekreto sa Ginoo. O na, o daghan kag dimala sa kinabuhi, kasi daghan kag sa. O mo kang buwan na. Brad, sige magugsin ba, Brad, manong gidimalas mo ko pagayo. Ang atong pagantos kay duha na, usahay silot, usahay pagsulay, trial. Yang ano ang trial nun mga Brad? Ang purpose na aron tagaan kag reward, premyo ba? Ang magpremyohan ka dito on the way contest. Di ba? Padaganon sa ka, naay pagsulay o sa premyohan. Mga na technique sa. Mura ni Hoba, why sa yung gisulay? Lisod yung pagsulay kay iyang mga property, mga karnero na igo sa kilat, patay tanan. Iyang mga anak, gaparte, nahugno ang second floor, napislat, patay tulog anak. Si Hopon na healthy, ginuka tibuok, lawas. Yan na iyang asawa, imbes na mo encourage, niingon, may hinong paghikog.
buot asawa. Mo na kaning asawa usahay mahimong babag sa pagsunod sa Ginoo. Mutuo mo na ang bana pod ingana pod maoro man na. So mo na ang Ginoo sa asawa mao na imong gidangatan sa imong pagserbisyo sa Ginoo. Balik ka sa Ginoo kamatay. Di ba mo man ang mga istoryahan hantod karon? O, yun ang tatanawa, o, atin-atin mo anang Bible study, o tanawa, gigaw kabuhay na ka, di panuhog na ka. O, yun. Sige, simba-simba. Sige, basa-basa ng Biblia, wala na, buang na. Mawala. So, ayaw na mo ka-discourage. Padayon lang yun. Padayon lang yun ta. Kunya, ang inyo, yung goal, ang inyo, daghanag yun inyong mayong buhat. Lumba ta padaghanay tag mayong buhat kay mao manay basihan ini hukom kinsay kina first honor, second honor, third honor dito sa final judgment ni hukom sa Ginoo. Mga nakara mga santo sa langit di na pareha og ranggo depende sa imong kahago. Mana nga ayaw sige inyong kinabuhi kay luoy kay mo ba natiguang na lang way merito. Wa toy natigom. Paita na kong limala, sayang ba? Si tinta na tuig, huwag na tigong. Okay. Kaya una kayo mortal sin, unya, nagbuhat kag maayo, na ay reward, diriras malimutan. Pero ang merit sa langit, mawaman, walang kumpisal yung aron padayon ang pagtigong sa merit dito sa langit. Panalitan, daghan kang tigong merito, inamortal sin ka, nahugno tanan. Imong merito. Pero ini kumpisa kay mauli ang putuntanan. Manan, grabe kay ang power sa kumpisa. Kinsa may makaambit sa mga bunga sa mesa, kamay na lang eh. Antibok simbahan. Pero more especially, ang pare, ang nanimba, o ang ipahinungdan sa mesa. Mao na nga, gusto mo kadawat o daghang grasya, simbagin mo. Kaya mao gisigurado gina. So duha ka klaseng grasya madawat sa mesa. Supernatural graces, unsa man sila? Una kay mortal sin, tagaan kag paghinulsol, grasya sa paghinulsol. Ikaduha, sa imong pagsimba sa mesa, mapapas ang mga salang binyal. Ikatulo, mapapas ang mga silot temporal. Kabayan ka sa mga silot. Anak-anak mo nang dili kay lesson no nga mamantay ta na di na mohapit o purgatorio. Kaya kung naghaman din na ito ang may buhat, sige tagsimba, limpyo na itong kagin ikamatay, litso na taglangit. Unya, number 2, natural na mga grasya. Sa man, bodily health, blessings of bodily health, good health. Work, katrabaho, mahilo ka sa trabaho. Relationships, inyong pamilya gagugot, malinaw. Nga protection from calamity. Malikay ka sa mga basin o ka ng malumos na unta ka sa pagbaligo ninyong dagat. Nakasimpa man ka, huwag pa na yun, kalumos. Kahit nakadawat ka, grasya. Muna, simpa, yun mo, ako bita, hapit, kung mabangga o tinrailer kadaghan. Kung di pa tingalikotin simba, wana na ego na suko. Muna ako advice ninyo, kaya ka na bita mag-drive ko gabi, makatuong ko. Delikado. So, saan mo na ito pagsimba sa misa nga daghang kita grasya madawat? Attention. Mga concentrate. Dili kay magdugo-dugo aron nino na malandong. Napakando pa nakatuong na ito. Kanya, litukon ang mga tubag-tubag sa misa. Dili po palabian ang aron nino Diyos nun. Ang Ginoo manausap kanimo. Magana-anak mo na pen. Dili na, kana singularity, may tawag na, dili na mayo. Kaya na, mura kag parisiyo na, aron ignon dyan. Kana, din, na natural na rin, ay mo, anak mo maka. Aron tanawang kintahin ka sa mga tao. Natural na ba? Aron ang mga tao, di mo tanaw ni mo, kay, mura mo kag pasikat man mo style. Mara mo tubag ka. Kunya, tarungon pa, tubag. Mana, liminister mo, tarungon pagbasa. Inikanta sa salmo, tarungon pagproduce.
pronounce. Kaya kinira mong kanta, yabag-yabag, ilamo-lamo ang lyrics, aron ingnon nga lami paminaw, gipasdanas lang. Jadi ta kasabot. Saan man na, useless ang pagkanta sa mo kay wa tay nasabtan. May patong yabag basta masabtan. Nung ka sa lami paminaw, wa po kayo nasabtan. Sa may piliyon ninyo anabe. Pero lami gitong dili yabag, nga klaro pon. Unya sa misa, meditation. O na ni, pamalandong sa mga pag-antos ni Kristo. Muna ang misa sa Latin Mass sa unang panahon, pwede magrosaryo panahon sa misa kay taas mo itong misa sa una, ang pare, kamulog, digamo, ito altar, kamulog na lugay mo, mga tao, huwag, muna hindi ka ito, para saryohon, muna nga mo, o konsekresyon na, mabapting na itong diakono, dami sa naninso kay konsekresyon na, nga na, pero karon pagbago sa misa, tagaan naman tagdaghang tubagonon, muna ayaw na, dili na advisable nga mag-rosaryo. Although di man ka mag-asawa, mag-rosaryo ka, pero mura na hinaw, di na kagatubag sa misa kay na-focus na magkasarosaryo. Nga nang mamalandong ta sa pagantos ni Kristo, kaya misa mo, manihan dumanan sa iyang sakripisyo sa cross. O niya, ikaw pa, aron daghan yun ta madawat nga grasya, mukalawat yun ta. Ang exempted, ang dili yun pwede mukalawat, katong na ay mortal sin. Kaya na kay mortal sin, sacrilege ang imong nabuhat, pasipala, laing mortal sin. Mo to kung ingon 1 Corinto 11:27. Mo to nga si Judas, pagkalawat niya, hingsod ayon si Satanas. Mo na San Pablo itaw 1 Corinto 11:27 ato sa 30. Daghan na sakit kaninyo og nangamatay. Kay gusto mo kalawat pero daghan sa mao na. Nabitay namuot ko sa usa ka seminaryan kay daghanan ninyo ng hostiyas kay kinira bang mga high school. Gusto mo kalawat bisag dagkog sa mesa ni mga high school. Mana katuluan nato ang mga tao nga kung naamoy mortal sin ayaw mo kalawat kay base ni tagaan mo kanser sa Ginoo kay silot. Ya, ang problema po di na naman ka makalawat. Tagaan niya po kag kanser kay man ka makabayad sa imo sa ka makalawat. Mana kalawat nga way mortal sin kumpisal. Kaya kanang hostiyas kay ba mo ini kalawat ninyo kinadaghan ng venial sins matangtang sa inyong kalag. Unya daghang mga silot matangtang. Mao nang kanang kanunay mana ingon si Saint Pius X, frequent communion is the safest and the shortest way to heaven. Ang kanunay pagkalawat mooy kinamubuan nga dalan o kinaluwasan, kinasiguruhang dalan paingon sa langit. Mao na si si Saint Dominic Savio namatay, nasakit to siya. Nya pagkasakit niya, himatyon naginan siya ni John Bosco. Doy kung mamatay ka doy, yung ang Ginoo nga tugani kung asa ka ibutang. 3 days later, nagpakita si John Bosco, si Dominic Savio. Ngayon sa Don Bosco, I am now in heaven. Ngayon siya, nalangit di ka rin suroy, di ka muaging purgatorio. Ngayon si Dominic Savio, my guardian angel told me I bypassed purgatory and went directly to heaven for 2 reasons. Kung saan, yung ingon, daily rosary and daily communion. Kada adlaw nga pag-rosaryo o pag-kalawat. Kisa may ma-detsog langit, anak. Masa pa ba yung kanang rosaryo? May iris mo tanan, di mo mga sa, anak, hasta silot. Nagaan pa kung daghang grasya. Nya, punaan pa sa kalawat. Si Satanas, mabalibad na pagdawat ni mo sa impirno, anak. Kay alingasan siya ni mo dito. Kay balaan ka. Di siya kaharong sa imong pagkabalaan. Mura anak. Giingon ni Mother Teresa, Jesus has made Himself the bread of life to give us life. Night and day, He is there. If you really want to grow in love, come back to the Eucharist. Come back to that adoration. Ano
mapatuguon man nato ang gugma sa kasing-kasing kan virtue of charity. Kay kung unsa kadaghana ang charity, ang gugma, ingana po ang level sa imong pagkabalaan, parihara na sa merito o sanctifying grace, magkuyo mo na directly proportional na. Kung unsa kadaghana imong maayong merit, mao pod kadaghana mukuyog ang sanctifying grace, mukuyog pod ang virtue of charity. Mao na unsaon man aron masantos, multiply your prayers, multiply your good works, multiply your sufferings. Penance. Lisod di ay. O bahala na lang lisod kaysa ang imperno. Asa mo? Di ba? Hoy. Asa mo di man mamuti mo? Mura na mo supak mo sa akong istorya. Ikan na sa simbahan, sa masantos. Mag-uban yun na si Mama Mary o ang Eucharist. Mo na nga, maampo ka sa Blessed Sacrament, magampo po ka ni Mama Mary, kaya na gusto si Mama Mary katindog ka ng kilid. Wala nakita. Kaya nga kanang mulayo siya kay na ang Ginoo. Asa ang Ginoo? Tuwa si Mama Mary. Tuwa po sa Jose. Tuwa po ang mga santos. Tuwa po ang mga anghel. Muna kanang Blessed Sacrament, kanang Adoration Chapel, kanang simbahan, nakatanan tagalangit diha. Mao na nga, nisod sa simbahan ay lingi kay mabantayan ng San Pedro ana. I-record na dayon. Oh, lingi ka. Unya kanang sige kang panglibak, kaya mo sugod oy. Unya pagsugod, kaya mo magwali oy. Oh. Kaya mahuman oy daghan mo na ha. Ma-record mo na tanan. Nya timbangon ra ba natong sa og may buhat. Nya ikaw di bakiro, daghang di bangdaot, tagsa pagin mo simba, huwagan pa jud, usog mo kaon, nya usog mo inom, di labi-labi daghana sa. Unya, gamay na nabuhat og maayo. Usa ang pagsulog langit ana. Mao na yung kandidato gid ka sa imperno ana. Kamot kita mahilangit kay wala ba ito matuwa sa langit o sa imperno kay kanang purgatorio padung man sila sa langit. Ang duha ra magyud ang atong final destiny, langit o imperno. Kunya imagine o ba imperno ka, maglangoy ka sa kalayo sa imperno, hantod sa kahanturan, way katapusan, mintras naapay Dios di matapos ang imong kasakit. Ang Ginoo ra ba kay immortal, way kamatayon. Yung sa mo naman ang immortal. Niya karon magbinuang gyapon ka. Mo nagkaron gamiton nato atong utok mintras na patadiri. Oh, magbinuotan ta. Di ta manglibak, di ta magpakasa aron dili ta silutan. Kay labon og silutan ta, reklamo ta. Debe tayo sakita sa tuod, lumaya takpaso ng tuhura ni. Oh. Reklamo galay kadayon, natuhod ra na. Unsa na ka layan na ba sa imperno kay ang kalayo, lusot-lusot sa imong lawas. Unya ingon pa ni San Pedro Damian, whatever part of your body that you use in sinning on earth, that will be punished by extreme pains in hell. Mausay part sa imong lawas nga imong gigamit pagpakasa, maunay grabe silot dito. Wala, kung sige ka paglilay dito sa kalibutan, tanaw ka mga bastos, o mana, kung ano na, tusuko ng tinidor sa tanas dito sa imperno, kabraho na, ka na mga libakiro, chismosan, mauna, pansakan sa manabilaag na pakaw dito sa imperno, hanto na nas kanturan. Di ba, saan naman nanimoron? Di ba, tingnan di ba, in final judgment, mahinundong mo niya akong istorya ninyo. Okay. Di pasalida man lamin ini pasalida. Doy katin sa Bible study, nagwalay ko. Ang problema ay pasalida. Hala, gahubo, tanong repo. Hala, bukuin, mga pakuha nito, nangawal sa mga hinay-hay. Huwag patasan, tawanan. Naabay na sa Nahum, masahan na, Nahum Kapitulo 3, versikulo 5. Hukasan ko ikaw sa imong pagkahubo, o ipakita ko sa kanasuran ang imong kaulawan. Wala, may tabo sa final judgment.
na home tracing ko. Pukasan ini, tanan ni mong gibuhat sa kalibutan, ipasalida na, kana imong gitago-tagoang sa, mahibawaan na sa imong siligan. Oh, pero kay mo, dili ka mauwaw basta santos ka pagkamantay ni mo. Ano naman, kay kato imong mga sa, kay mahimo itong paagi nga, gitabangan ka sa Ginoo, na nakabawi ka ba? Oh. Ang kinaawawan, katong wagin ka bangon, ang tagkamatay, ang sarap ko magbago, mas senior citizen ako. Diya pag-retire na, ang sarap ka na hapit na mamatay. Muna naligsan. Oh, nabagaan ng train, na ang hadlo ka na, ka na buto, yung ugat sa yung utok, ka na aneurysm ba? Oh, labi na kay-blood ka, ma-stroke ka, wala sa ako naman nanin mo ron. Wala ka rin na kagabawi. Labi na nagantag sa kunya di pagyatagahit pagyatag kay na may iba nga ganahan ramaminaw pero di mo buhat kung saan mo na ron mabahala ka. Nearly all respondents in church-led survey believe the Eucharist is the actual body. Tinood ba ka ning reporta? 2021. Okay, namoy na samtan? Salamat kung may gabi na itong tanong. Pamunta na. Okay, so musita sa open forum, mga 15 minutes siguro ba, Lord? Amo kang enjoy, yes. Pwede na. Natanang yun si Monsignor F. Supposed to be, ang atong ruling is 11 out na tatanan kay kanang mo'y ingon ni Painundong na ko ni Brother Efren. Kaya para ma-close na po ang facility sa Cathedral, ma-secure na batay time. Pero uban mo na to si Brother Lord karon na 15 minutes atong suliton. Ako na lang mo ni Brother Efren. Okay. Ang butan lang is may kalainan sa meritos o Indonesia. Ang merito, maunay reward. Ang indulhensya, maunay pasaylo sa silot. So, ang merito, ganti ba? O tagaan kag tabang ka sa imong silingan. Ang resulta, kadaog kag luto, merito to. Kaya kay kanang i-arthritis man ka, silot mo to sa imong sa ayo yung arthritis, indulhensya to. Nakakaya ba? So, ang merit, reward ba? Gantihan ka. Duha mga klaseng reward. O natural merit, reward sa kalibutan. Tingali makapasal ka sa board exam, tingali madato ba ka, or malinaw imong pamilya, masulba din ang problema. Nga natural merits na. Kanang supernatural merit mo, ano yung kina-importantihan? Kanang atong reward dito sa langit. Ang number 1 na ito, nga supernatural merit, is to see God. O ang number 1 reward na to, to possess God for all eternity. May usat as Ginoo. Mo na gitawag essential glory. Ang ubang reward sa langit, gitawag accidental glory. Koronahan ka dito, tagaan kang palasyo, tagaan ka daghang mga sulugoon, daghang kang maid dito, dapat ko kayo daghang mga yuta dito. Mga nakay teritoryo dito sa langit, kaya mga animals dito, mga accidental glory, additional rewards. Unya katong temporal, katong indulhensya, Brad. Klaro mo natin indulhensya. Ang meaning sa indulhensya, tambal ba? Pasaylo sa silot sa sala. Ang pasaylo sa sala, ano kumpisal? Pero ang silot, aron mapapas, ang makapapas sa silot sa sala, indulhensya. O panalitan kita, na kaysa, niya plano ang Ginoo nga tagaan kag COVID, kay mo ito silot sa imong sa. Niya karon kay nakadawat makag-indulhensya, ang indulhensya, mautoy mo babag, nga di ka matagaan COVID. Mapapas ang silot sa imong sa. Or, kung panalitan ang plano sa Ginoo, ang silot adto nas purgatorio, imbes 700 years imong istar sa purgatorio, tungod sa imong indulhensya, mahimo na lang 500 years. Minus, mao na meaning sa indulhensya, masaylo sa silot sa sala. Another question? Kini mo na una rin.
Pwede ba ang kanang usa ka tawo nga mortal sin mag-ampo kanang Divine Mercy o Grocery? Usa ka Pwede ba ang usa ka tawo nga na nasa state of mortal sin makampo pa siya o kanang? oh, good. Ug naa kay mortal sin sa moto pag yun ang imong mga pag-ampo, may buhat kay mao man ito yung tahong sa Ginoo nga dili kaniya patyon samtang di pa andan imong kalag. Labi na kay mortal sin, daghanan gyud ang imong may buhat mga pag-ampo aron dili ka kuhaon sa Ginoo nga di pa andam ang imong kalag. Iya kang andamon. Yes, sir. Kanang kublod, kanang kuhan ba? Ay na katong isulti nato sa 2 Crónicas 19:3. Yes, bro. Kanang mga santos, katong mga santos na mas dako pa, mas hayo pa sila kaysa sa mga angin. Oo, kay labaw man ang mga anghel sa mga santos. Ano po ang mga santos sa mga anghel kay kita go adopted children of God. Nya, ang dagito sa Bible na tungod kay atong human nature gihiusan ni Kristo gihimong hari siya sa langit. Ang iyang pagkatao gihimong hari sa tanan. Mao ang atong dignity isip tao higsaka pa sa anghel. Mao sa unang Korinto 6 versikulo 2 kita'y mahukom sa mga anghel. Yes, ma'am. Kaya ako, bro, kaning sa panahon kita mga Bernie Santo, kita ay magkakaon kag baboy anak kay gingon man namgoy sa kini sa mga silingan ba kanang ilang cluster ba. Mo na ini mo nag-aaway sila niya. Undang sa aming bro doon kay hingnan sa leader na nakasaka. Sa kaming mukha o baboy sa panahon nga anang Bernie Santo. Kung Bernie Santo, bawal gid mo ka baboy. Punta na naway babasa nato sa Biblia na sa dili na Biblia, balaod na sa simbahan. Amo na wala la kay di mo tong wala katong hingnan sa pastor leader nga nakasaka kay kausa. Di mo matong hingnan niya na nabay mabasa. Di mo na. Lagi na kay kitang Katoliko, kituotan na tanan natong tulumanon na sa Biblia nga ang doktrina sa mga apostoles kay ang atong tumanon Biblia, tradisyon o balaod sa magisterium sa simbahan. So, mao na nga karon tanang Biyernes sa tibuok tuig, mura karon Biyernes karon. Bawal o karne. Kung talasin ang kaon kag karne, aron di ka makasa imong ilisan og maayong buhat, simba ba ka, magrosaryo ba ka. Ang Kwaresma, ang Biyernes sa Kwaresma, dili pwede ilisan. Kung makakaon ka karne ana, umisal ka. O samot ang Biyernes Santo, kay dili lang kay bawal karne, abstinence, fasting pagina. Meaning, usara ka kananan busog, ubang kananan gamay ra, light meal. Ash Wednesday po, bawal karne. Karne ganit, tanang karne, mamanong pa lang tanang biplop rab. Agad. Masam na yung biplop sa insuhan ay utan. Biplop ko, karne na tanang. Ang ukira na seafoods. Itlog ko bro. Kanang itlog, karne rin na. Pwede rin itlog. Okay. Pwede rin ang Iri Santo. Yes, Brad. Bro, okay bro. Kanang diha sa Santos nga misa bro, kanang pagbayaw bitaw sa Eucharistia, kini mao ang akong lawas. Unya diha rataman bro, agkalis wala na, diretso na kanta, hantod pagkahuman, load na pud balik, diretso na pangalawan. Kadto lang kuan mo isa bro, kini mao akong lawas. Yan muna. Walay misa na hitabo. Walay nahitabo nga sakripisyo sa misa. So walay sacrifice na nahitabo. Ang nahitabo ra to ang estiyas nahimong lawas, ang bino nagpabiling bino. Wa mahimong dugo. Mao tong way nahitabong misa. Okay, dito bro. Wa to'y epekto. Okay, nahitabo na yun na bro. Nahitabo na diha Santos nga misa yun. Nakalimutan ang kalis ba? I-remind lang o kinsay nakalimot. Hinaya lang po pag-storya. Hindi malain. Bro, follow up bro, naman good may instances na ang pare nalimot ba? Awit siya sa
kaning okay ang pan. Maghawin niya sa kalis, ang consecratory word niya is dawata kini mo lawas kay tubyan na yung pat. Ang mga na bro is kitahay o believe siya conscious or kitahay nalimot siya tinutanay ba. Ma-apply ba na to ang kaning doctrine sa simbahan yung tawag o Ecclesia Supplet or that belief? Ang Ecclesia Supplet, klaro sa canon law, dili ma-apply. Adto na ma-apply sa kumpisal o sa kasal. Kaya kinigong kumpisal, kung maurinahan ang pare, dili na siya makapakumpisal ngayon. Maghuwat na siya ng tagaang fakulte sa obispo, authorization sa obispo. Kaya bisan pa o giordinahan siya, kung way pagtugon sa obispo, dili mo epekto ang pagpakumpisal niya, way pa sa ilong mahitabo. Kay ang kumpisal o ang kasal nagkinahanglan sa duha ka gahom, power of holy orders, gahom sa ordinasyon, o power of jurisdiction na gikan sa obispo, authority sa obispo. Mana nga palitan na ipare wa tagaig authorization sa obispo, ipakumpisal ka. Kunya ikaw wa kay kalibutan. Pag kumpisal na huwag man kay kalibutan, nasinti mo ka, napasaylo ka. Pero ang himos pare, illegal kasal siya. So, napasaylo ka, kay the church supplies. Manang Ecclesia Supplet. Ang simbahan mo ay supply sa nakuwang sa sakramento. Pero, sa ubang sakramento, walay Ecclesia Supplet na mahitabo. Mawala nga, kinahanglan yun bantayan na present in mind na maghimo sa sakramento. Okay bro, palawag na po, pinag-istot mo tayo, Ecclesia Supplet, kaya mo na yung sipuntanan mo sa una, regarding sa pare nga mag-umpisan ba? Naman to'y pare mag-umpisan nga, kaya nang hindi mo ikaw ingon and I absolve you from your sin, dili po na, wala Ecclesia Supplet na, ang isupply na sa simbahan is jurisdiction. Ang isupply sa simbahan is the power of jurisdiction, dili ang defective formula. Wala nga, dapat malitok yun ang form. Ako nagpasaylo kanino. So, may tamo ko bro, kita yung inosente ka, kaya hindi mo itong iiwan kanina na kasi supplet. Inosente ka, kumpisal ka. So, kaya huwag ka kayo aning mga matter and forma. So, di kumpisal kita ka. Mapunta na ito bro, napasaylo. Wala mapasaylo. Kung wala gito na dito sa pare. Wala yung pasaylo. Pero kung yun ang pare bro, naman sa una I can absolve you from your sin. Hindi pwede niya po. Kinahanglan yun na required yun na sa integrity of the sacrament. Malitok yun ang minimum na ako nagpasaylo kanimo. That's the minimum. Bahala na itong uban. Bahala ko ayaw mo nang sangalan sa mansalan. Kana lang yun, I absolve you. That's enough. Pero what if ka na, pag umanan to kay konsus sa kitahay, pag uman sa kumpisa lang ang ginanagpalig na, Father, napasaylo na pa ito? O, nakapasaylo na ka? Okay na ito. Dawa matarong. Wala siya, may alangin man ang niyang lingon, o napasaylo. Kumpisa lang lang. So, bro. Okay. Sige ba? Ay, gabi. Kada bang giingon ni mo bro nga ang pagkalawat grasya na unsa man yun dapitan nga ma-proper nga madawat ni mga grasya kana bang kanang nakasugod pa yung kasamisa nya ingapot kasamisa kanang nagkusikra na o kanang di ba kung hapit na human ang misa basin ba yung magtuot nga kanang bisan hapit na human ang misa mo kalawat ka o kadawat o grasya asa man yun ang pinaka-proper na ma-appeal ang grasya sa atong pagkalawat. Pwede ka mo kalawat basta wap pa mag-ofertore. Basta nakaabot ka sa misa, wap pa'y ofertore. Wap pa mo man nagbalik. Aron klaro. Ang magsugod na yung ofertore, halad ba? Wahin na ka. Ay nagkalawat. Basta wap pa maghalad, pwede pa ka magkalawat. Bro. Yes, Brad. Kanang pagkonsekra sa pare ba sa Ostias. Gali ko kay ang uban Ostias ana nasa tabernacle di ba? Ay gamay. Okay. Labihin na dyan makatugaw ta. Kanang ipatawag sa mga tao nga Ostias na dito na sa tabernacle ang mga Ostias.
Pero ang gikonsekrar sa pare kana ang karong dako nga kuan. Okay, no. So asa man mo kuan ang transubstantiation ng mga hostiyas nga ipakaon sa mga tao naroon sa tabernacle. Okay. Ang naa sa tabernacle, i-consecrate na lang sa daang mesa. Sobra na sa mesa tingali gahapon or ganyang buntag. Kanang sobra ba? Walay hostiyas nga dili konsagrado nga ibutang sa tabernacle. Ang ibutang sa tabernacle, consecrated na sa miaging mga mesa. Okay, di ba ginanan may isa tanan. Kaya ang ha? Wala man sa altar kung mga nasa Consecrated naman tong naa sa tabernacle. Sa miaging lawas naman to ni Kristo. lagi makita sa altar tong kay maghapon o ingon nga nakonsagrar tong nasa tabernacle. Wala kanya mo tong nasa Hindi. Katong naa sa tabernacle, ibutang to sa altar gahapon. ana sa altar to. O at sa altar to gikan. Sobra to sa mesa gahapon at ang sobra magibutang ra ng bangko is taguan sa tabernacle. Brother, ang naitabo mo ko na itong pandemic kasi akong gigilets ani rinid ba? Naitabo sa pandemic na ay CBCP circular nga ningon, even sa Manila ilang i-practice nga para less kuno contact ba kita sa pare. Ang naitabo to Lord, ang ilahang giingon to is the matter of intention. So katong mga fresh pa or wala pa makonsagrahin, gibutang nila dito gipotos og white, gibutang sa tabernacle. Motoy na person ko kwato nga time sa sacramentology kay pwede ba na siya Pwede na siya agad sa intention sa pare. Okay. Kay dili man kinahanglan nga ini-consecrate na tanan sa altar. Og naa na sa bangko, o di na ibutang sa altar kay puno gamay ra altar. Pwede na ini-consecrate ang intention sa pare apil tong tuas ni Puranan, mahimo po tong lawas ni Kristo. Pero ang aron dili bitaw mag gilikayan ng ingon anak nga anaon sa pare kay ang mahitabo ana makalimot ang pare, makalimot tong gabantay, magsangol ang consecrated o di consecrated mo ang rule of thumb ana kanang konsagrahan ibutang gyud sa altar. Pero sa in cases na kanang kinahanglan yun, daghang tao, gamay ra ang altar, apil sa intention sa pare nga ni-consecrate, apil tong iyang nasa bag, mahimo tong lawas ni Kristo. Pero kanang imagingon ba nga gikuha dito sa tabernacle, sa ordinaryo nga kaso, diha na sa altar sa miaging mesa, ya sobra to, ibutang lang sa tabernacle. Makita mo may kato mo dako bro. Ha? Dako ra naman ni Usar pa isa. Pero ang intention sa pare, apil to na sa altar. nasa altar ang bandi ana dai. Kana mo buwan, kana lamesa ba mo may altar. Ang lamesa mo may altar. Dili to altar to katong retablo kasi ang retablo ay mga altar. Ang lamesa mo ay altar. Ano ba anak lamesa pare? Ang isa usara katong big host niya apil sa consecration kadtong mga hostiyas na naa sa altar gisod og mga sipuryong o niya kung panalitan na daghang tao apilon sa iyong una makonsecrate og tuwa sa iyang bag maapil po to pero ining pangalawang ka na kay manobra man usahon to sa usa ka sudlanan o pila ka sudlanan itago sa tabernacle aron mo ipakalawat sunod nga misa ang role mo gidana unta paiguan na yun ang mga tao. Kanya tol kay lahi labi na nga misa ani di mo matagna na daghang tao na gamay mo na mag-tinir na lang for practical purposes kay ibutang sa tabernacle kasi ang role ay ideally usara kay bili na or ang big host ra pero sa mga parokya tungod kay naay misa di matagna ang tao man mag-tinir ang pare. Okay, so that ends our open forum kaya alas 11 naman o niya. Daghang salamat ato papakan paluwag niya. Wala pa daw. Kanang masubra bitaw nga kuan bro, kanang masubra nga tiyak. Abahinon man gikan ng pare bahinon sa pagboy pagkaon na dili ang tabernacle. Tama na. Ang bago yun ay pahulog yun, talamin ang wala na yung misa. Kaya ang
Hindi, ang malawag yun na, ipahurot yun. Kaya karoon din yung mani-secret. Napundoon na noon. Okay, right. So, mag-imong ikalawat bino. Kanto mustiyas, paano dito lawas. Ang bino, ang bino, perfect price, complete price naman. Wala gyapon doon. Okay, so salamat. Daghang salamat atong kan sa masikap lapat si Lord, Professor Lord, no, ang iyang po. By the way, likod sa kaniyang nanak na gamay nga Panginoon. Una, mahangyo ko ninyo, isip inyong Vice President na dito ulit na tayo matat na naman sa itong community prayer na tayo community prayer kanito, inclusive prayer. Kanya, siguro mo na ako na pagpaminaw sa itong mga radio programs nga i-sponsor na ito sa CFD. So matag Domingo, nani siya sa DYTR, alas 2 na ito, alas 3. Si Bert Galoy at President may ganang namuluan niya sa 911 FM, alas 3 hangtod alas 4. Kanya kami sa among team namin sa DYRD, matag alas 5 hangtod alas 6. Daily Verbo, niya ato po nang i-telecast sa FB Live sa ISFM and also sa DYRD-AM o sa www.wallchronicle.com. So niya, kanang usapod kahanyo, pwede po na ito i-like para kaning atong messages ba, kaning atong mga announcement atong ma-disseminate nasa itong page sa CFD Diocese of Tagbilaran. Kaya like and share. Bitaw. Niya, kanang karon, natay ginagmay na offering. Ang atong offering karong gabi una atong ihatag or dihatag dako ni siya og kanang kapadungan, no, kay isip nga kani ato ang snacks ani ato po ni siya itabang sa mga market pictures nga naa sa kadalanan ng mga to og atong dito pod sa mga sagbayan ano tagi pagpada dito para mag seminar. So part ana sa ilang panggasolina atong gihatag yan ang sa to offering dire, no? Kunya the more we give, the more that we receive from God. So, dili natin mag-uon. So, gingon ni Lord, no? Nga, di mata, kung huwag na nasakit, huwag na nihatag. Sa ginawa man itanan. So, ato lang yung ibahibaw, kaya para magimutan transparent. Nga, kada naagin tayo auditor, o naagin tayo mag-ihap na natin kanang counting sa matag Bible study. Nga, sa mga first-timer, asa itong mga first-timer na ito, palang pagpindog. Atong pakpakan, atong mga first-timer, pagpindog. Itong yan po na magasin sila every Friday, no? So, padayon ta, ma'am and sirs, no? Kung mahimo, makadapod galing mga old members nga take-attend, makadapod itong mga amigo or sa pamilya na ito, mga dasin pa na ito sa CFD, no? Nga kaling CFD guys, sa mga bangko, dili primary goal na mo ang debate. Ang primary goal is catechism or galing pag-education. Secondary na ng debate. So, ayaw mo kuha ng maingon o safety ka, o debate na ka. No? Kaya ako mismo rin mo debate. Yung debate mo, kaya dali mo kumaulit. Hindi ka naman ko bulok ka. Sumbakon sa lang ako, kasura na. No? Mutong kapahipir ako, para diyo-diyo na ko for many years. No? Hindi mo debate. No? Ito. So, magkaroon ito sa tanan, no? Everybody is welcome as long as eager to learn. No? Kabahin sa katuang Katoliko na mga doktrina. Dagan mo mong nakatulan tonight? Karong gabi na. So, pagpakan na itong Ginoo, pagpakan na itong kasama na itong mga speakers sa gabi na, hatag na ito. So, karoon atong katahon ang San Virginia, manindog kita, unya, samtang mga kata, inyong i-offer, kung muna tayo i-offer, any amount will do, atong i-offer diri sa altar. Okay? Sige. Salve Regina, Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcelo, Espes Nostra Salve, Ate clamamus, Exulis Filii Ad Jesus miramus,
Gementes et flentes in aqua crema rumvare. Ea ergo advocata nostra, enus tuus misericordias oculus ad nos converte, et esso benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio ostende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis, Virgo Maria. Ia ergo advocata nostra, Deus tuus misericordias oculus ad nos converte, et esso benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio ostende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitris, magampo kita sa pumahigugmang amahan ang tumuran sa tanan. Pangayon na karon ang tanan kong panginahanglanon ug sumagpagpatampo uingon kita. Ginoo nangamuyo kami kanimo, duga kami kita tanan. Ginoo nangamuyo kami kanimo, duga kami. Alang sa tong santos na simbahan, sa tong Santo Papa nga si Francisco, sa mga obispo ilabi na kang obispo Alberto, sa tanang kaparian o sa tanang nangalagad sa simbahan, nga sa kanunay ubanan sila sa Dios ug dasigon nga isangyaw ang kamatuoran sa atong katolikong pagtuo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nahisalaad o mitipas sa matuod nga simbahan, nga ang balang Espiritu maglamdag kanila sa kamatuoran sa atong katolikong pagtuo o mag-aghat kanila sa pagbalik ni mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang walay pagtuo sa atong Ginoong Hesus o sa iyang simbahan, nga ang Dios magpadala ang kanilang mga sulugon sa simbahan na magsangyaw kanila sa kamatuoran o ang balang Espiritu mag-abli unta silang una-una o galamhan sa pagdawat sa kamatuoran nga gibilin sa atong Ginoo dinhi sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa atong apostolado ang siyete, nga ang Dios maghatag kanato kanunay sa mga gasa ug bunga sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi, sa atong pagpadayon sa pagsangyaw ug pagbarog sa kamatuoran. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo nangamuyo kami kanimo, duga kami. Alang sa atong mga speakers o facilitators karong gabi una, nga ang Dios magpanalangin kanila o magdasig kanila sa pagpadayon sa pagsangyaw sa kamatuoran sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga aniha dinhi karon, nga ang Dios sa kanunay magpanalangin sa tanan natong panginahanglanon sa lawas ug kalag, ug magdasig kanato sa pagpadayon sa pagkat-on, paghigugma ug pagpuyo sa kamatuoran nga iyang gibilin dinhi sa simbahan. Ug ang Dios maghatag unta kanato sa grasya sa paglamutay diha sa pagpangalagan, paghigugma kaniya hangtod sa akong kamatayon. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga mga nag-antos karong adlaw
ilabi na sa mga walay ikaon, walay ikatulgan, mga masakiton nga anang karon sa mga tambalanan o sa ilang panimalay ng atong mahigumang Diyos, magbisita kanila aron paghatag silang panginahanglan o mag-ayo sa ilang balatian. Mga uyo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang Dios maghatag kanato sa matuod nga kalinaw sa atong kasing-kasing pamilya o katilingban. Mga uyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang himalatyon nga ang Dios diha sa iyang Diyos ng kaluoy maghugas pinagi siyang balaan nga lubo sa tanan nilang kasalanan. Mga uyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa kalag sa atong mga hinigugma, katigulangan, kahigalaan, o mga kaubanan na tubig sa CFD, o sa tanan nga wala na'y naghandog kanila. Nga ang atong maluluyong Diyos, magpasaylo na unta sa tanan nilang kasalanan, o maghatag na kanila sa kalipay na walay katapusan dito sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. O karon sa kinasing-kasing, ako karon awiton ang mga pulong na ditulog ka nato sa atong manunod. Kanunay sa mong kinabuhi o among masanyaw ng kusokan. Ginoo, ihatag ka ng usab ang imong balaan ng pagpanalipod, pinagis yung balaan nga dugo nga kami mamahimong luwas kanunay, ilabi na sa pagpanguli karon, luwas kanunay sa tanang kadautan, katalagman o mga sila. Hinitanan ang ipangayo kami mo ng kamamahan, sa ngalan sa imong anak ni Jesu Kristo, ang among Ginoo, nga bumiyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, iampo mo kami. Senior San Jose, iampo mo kami. San Roberto Belarmino, ang patron, iampo mo kami. Ug manalangin unta kanato ang Dios na makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, panglakad kamo ug ganda ninyo ang gugma ug kalinaw nga Kristo. Pagpakana pang Ginoo. Salamat o aming sa pagpili.